Usa ka 3 anyos nga batang babae ang samdan human naligsan ug napasok pa sa ilalom sa usa ka sakyanan sa Cotabato City. Sa video makita kining usa ka pulang pick-up nga milabay sa kadalanan sa Barangay Rosary Heights 3 sa Cotabato City niadtong Domingo sa udto. Apan taud-taud dunay usa ka batang babae ang kalit nga mitabok ug naligsan sa maong pick-up. Napasok pa kini sa ilalom sa sakyanan apan ang maong sakyanan midiretso lang og padagan. Sa investigasyon sa kapulisan, nasayrang ang biktima na edad og 3 anyos. Nakaangkon matud pa kini og grabeng sabad sa lawas. Apan milagro matud pa nga naluwas kini ug padayong nagpatambal sa ospital. Wala matud pa nabantayan sa ginikanan nga mitabok kini sa kalsada gikan sa ilang balay sa kinid langsab sa kalsada. Hinuon misurrender ang maong lalaking driver sa sakyanan ug kinaugmaan. Mipasalig matud pa kini sa ginikanan sa mga bata nga abagahon ang pagpatambal niini. Nagpakita po yung suspect sa ating traffic management unit at nagkaroon po ng usapang para ma-resolve. Both family po yung nag-decide. Pag-uusapan na lang yung pangyayari nila.